Isla na atakaron diri sa PMG Islandscape Resort unsa kung asa nagtrabaho ang atong mga cast sa PMG Sikihor Magic TV. Tara, ato sa pangutanon kung unsa ilang ginahimo karon. Yo yo. Yan, naatakaron diri sa site sa lugar ang trabaho nila ni Modernong Albularyo o ni Pablo. Okay ba? Yan. Guys, unsa man inyong gipang trabaho diha? Puro ni yung para last box sa swimming pool nga height niya aron na malibil tarane yun human o chlorine sa hallway. Ulwin ni siya para sa ulwin na dahil diri. Gawas. Okay nga mong gi dawel lang mo manay dawat sa chlorine niya sa hallway niya. Para tumbanan niya. Tumanan ako. Okay. Si DJ Francis. Tara, atong pangutanon sa niyang trabaho diri. DJ Franz. Dang, smile po itong mga viewers. Yan. Unsa man yung magtrabaho karon? Suga ni sa swimming pool. Suga sa swimming pool. So, palibot ni siya nga suga o diri ra nga side. Gani ran sera. Ala, sige DJ Franz. Di na ko magsinamok nimo kay ato ang panamang ubang cast diri sa PMG Secure Magic TV. Mga kaisla, so naa na mo karon sa akong site kung asa ako magtrabaho karon. Ang pinakamatrabaho ni Punsyana dire mo magbugwal og bato. Are, tabangi ko niyo bugwal dire. Kani mga dagkong bato ane, mo ni among gamiton dito gitambak atong ni flooring dito sa may swimming pool sa pathway niya para mas ligon jud kay siya ba. Are, di mo maluoy nako tabangi ko ninyo dire. Ano mga dagkong bato kayo oh. Kini kalkalon gyud siya. So, naamoy kaluoy mga kaisla. Dali tabangi taon ko. Hi guys, may uto ninyo. Magibang-hapit man ni mag-alas 2. Grabe kainit sa adlaw ang ako trabaho karon. Maghakot og materialis dito sa para nila dito ilang gamiton sa pagbuhos sa swimming pool. Ako ang nasa nali nga maghakot aning mga materialis karon. Grabe kainit. So kinahanglan yung i-push nato nito trabaho kay para gyud sa maugmaon po nato future pa. So daghang kay salamat sa iyong suporta bisan todo init kaayo ang trabaho namo. Inyo gyud mo inspire sa kanunay pero daghang kay salamat gyud. Thank you. Oy, hello. Asundas ako ninyo. Nita, sarang. Kini akong gihakot karon gaay ni siya kay mamo ni siya isagol nato sa atong pagmasa karon. So bisig sobra sa kainit, ayos ra gyapon. Todo smile kay inspire per mi sa inyo mga support, inyo pong mga lalo na pag kuan sa mong video, pag-update kanunay. Salamat kayo pero di kay pa mi magaundang mo paghimong salida para sa inyo ha. Samot na si kapoy na kay mi. Kusog ba mi namo? Kusog pud mi ninyo. Ya. Salamat kaya. What's up mga kaisla? Ang init dito, tirik na tirik. Yung init dito sa trabaho namin, dito sa PMG Islandscape and Resort. Yung pala si George, ang part-time construction worker sa PMG. Diba hindi? Ito yung kiddie pool na ginagawa namin ngayon. Bubuhos kami ng simento para sa flooring. Ito yung forma namin. Siya yung lahat pasimunong ng gawain dito. Siya yung nag-a-assign kung saan kayo magtatrabaho. Pogi pa naman ito. Tingin ka nga dun sa camera, Foreman. Yan. So ga-deliver karon og reversan nga balas. So mao ni siya. Okay. Okay guys, mao ni siya guys. Okay, pwede na siya hiwat kaya. So mo na reversan nga balas guys. So mo palit mo tagsakadam nga balas. So inani gid yung tanawon guys nga punog gid siya.
inana siya tipunugid siya pagayo. So di mo lugi sa inyong gibayran or unsa pa man. Guys, testingan na paggamawag na. Okay. Okay, dara hayan. Yan. Makita gini yung daghan gid siya guys. Mga kaisla tanawag gid. So mo na siya gitawag nga reversan. Okay, nindot siya nga klase nga balas. Mana siya? Okay. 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 Kitang-kita kayo.